Gidakop sa Port Police ang porter og laborer sa Pier 2, Barangay San Roque sa dakbayan sa Sugbo pasado alas 10 kaganihang buntag. Kini human sila nakuhaan og illegal nga drogas ug armas atol sa gipahigayong saturation drive sa Cebu Port Authority. Giila ang mga dinakpan nga sila si Wendell Calero, porter sa CPA nga residente sa Arellano Boulevard, Barangay San Roque, ug si Junel Hinolos, 35 anyos, laborer sa Pantalan nga taga Barangay Cantabaco, Dakbayan sa Toledo. Nakuha kang Wendell ang usa ka backpack nga adunay sulod nga duha ka dagkong putos sa gituoang shabu nga motimbang sa 10 gramos nga adunay estimated market value nga 68,000 pesos. Nasakmit usab ang duha ka timbangan sa illegal nga drogas, mga drug paraphernalia ug kwarta nga moabot sa 3,000 pesos nga gituoang halin sa illegal nga drogas. Samtang nakuha usab sa sling bag ni Junel ang usa ka kalibre 45 nga pistola nga adunay duha ka mga magazine, kwarta nga mukapin sa 3,000 pesos ug mga drug paraphernalia. Ug tanong gimakak sa mga dinakpan ang pasangil batok kanila.